Jesus, amen. Manglingkod ang tanan o may buntag sa makausay na si mong tapadbi nga nagkaanyag lagi karon. Ano ba kay basig ipulbos ra na pastor. Nasagdi lang. Okay, so ning kabuntagon ang akatong isgutan in God's perfect time. Tanang mingon, God's perfect time. Sa Bisaya pa kanang sa saktong panahon nga giandam sa Ginoo sa ato Okay? Akong gyang tanan nga muisa sa kamot kung muagree ka or maoy pangandoy nimo sa kinabuhi kay nagtuod ko nga tanang tawo na ay pangandoy sa kinabuhi. Sakto ba ko? Dapat ay pangandoy. Kasi may pangandoy nga makahuman og eskwela, isa ang kamot. Okay? Kung nakahuman ako ka pwede mo eskwela ka. Pwede ra gyapon balik ka. Makatrabaho someday. Makatrabaho. Katong nag-eskwela, asa man mo padong? Manatrabaho, guta. Niya, kasi gustong makauyab. Nanay asawa, katong wala pa ikuan, kasi naganahana. Nga anak ko, pastor. Anak siya. Kasi gustong makayana. Asa nga na sila padong ba? Kasi dito na sila mag-kuan ako, pastor. Hindi ko maminyo. Maminyo. Hindi gustong maminyo sa mga wala pa na minyo. Asa man ni padong? Mark J. Basta paninglan ni unya, kung kami isas kamot. Okay, pagkuyab-uyab ka maminyo, manjug ka, di ba? Kaya lisod ning magduwa-duwa na kas kinabuhi. Gustong makalaag sa laing lugar, motog Korea, Japan, uban ako. Kana, mga tutang tanan. Madato si pastor akong kuan na kisa tong nasigi diri simbahan. Simbahan sa gabi. Dong tag kanang way bisa gud nga syudad ang lugar. Kasi gustong madato, maartista. Wala. Kasi gustong maartista, may mong bini. Bini. Pwede po buni. Na may grupo sa Tagbilaran Buni. Tigpang-out og mga katol ba? Okay. So, kitang tanan na mga pangandoy sa kinabuhi. Amen? So, kanang karon mas mailhan na to og unsay gustong pangandoy ni Lord sa atong kinabuhi. Kining pangandoy igsoon sa atong kinabuhi, makaayo sa atoa. Nindot kaayo nga naa kay dili nindot mas maayo gyud nga naa kay pangandoy nga imong kanang pangandoy nimo kanang dili makadaot si imong kinabuhi. Walay tao siguro nga nagdako niya unsi anong gusto mo paglaki, di ba? Mga estudyante nga naman na gusto ko maging teacher, ma'am. Yan na bitaw. Ikaw gusto kong maging doktor. Yan isa, ikaw gusto kong maging pasyente. Nga naman. Kung may pasyente tong doktor. Siya. So di ba nga na mga bata, walay nagingon sa bata nga wasa mingon nga gusto kong maging kanang makasasala. O siya nga gusto kong maging adik, gusto kong mapunta sa Tagalog prisuhan. Kulungan. Di ba way bata nga moingon og nga naman ang pangandoy makaayo sa imuha. Ikaduha, kining pangandoy nga gihatag sa Ginoo sa imuha kanang makaayo pud or makatabang sa uban. Amen. Mo ni pangandoy nga nindot, dili lang para nimo kun dili makatabang usab sa uban. Gani sa mga pamilya, importante gyud nga sulod sa panimalay wala gyud tay dapat kwintahanay. Amen. Ang gitrabaho sa amahan nga nanangabuhi siya, dili siya dapat pwedeng mangwinta sa iyang asawa, nganuman ang asawa man pod maoy nagatiman sa anak. Di pod pwede mangwinta ang asawa sa amahan nga ako'y gabantay sa imong anak kung wala pa ko di gid ni mabuhi atong mga anak. Pero ang amahan baya ang nagtrabaho para sa anak. Sulod pagkasulti na ay trabaho ang kada usa. Pero lisod po kayo siguro noog ibutang na to wala ajoy kuan, wala ajoy gibuhat ang usa. Pero sa akong nahibala digson nga dapat sa atong kinabuhi kining pangandoy nimo dapat makaayo gyud sa uban. Amen. Nangandoy ka karon dapat hunahuna nimo makatabang gyud ko sa akong ginikanan. Mga batan-on, amen. Dili ning madato ka, matilawan nimo ang tanan, ayo gyud na. Dapat hunahuna nimo gusto kong makatulong sa aking nanay at tatay. Matod pa sa sayings, ang di lumingon sa kanyang pinanggalingan. Sa ito? May stiff neck. Lisod may ilingo kay sakit man o itaw. Padayon ta. Magkatugon mo ba? So nakasabot ang tanan. So ang pangandoy pod nga naani mo makatabang sa uban nasayod gid ta nga kini gyud gikan gayud sa Ginoo. Amen. Tanang pangandoy nga naani mo igsuon gikan gid na sa Ginoo. Ina sa mo tapad nga gikan gid na sa Ginoo.
So excited na kayo no na kay pangandoy. Gusto ko mapulis, madato ko pastor, gusto ko magpastor. Say gusto magpastor diha, miyong amen. Naingon usa ka buok. Okay, pero kini nga pangandoy igsoon sa atong title pagkaganina, ihatag ni sa saktong panahon. Dili pwede nga na kay pangandoy nga gusto nimo makuha dayon. Kabantay mo sa ato ang batasan karon natay sakit nga instant, gusto tong instant kanunay. Pero ingon ang Ecclesiastes chapter 3 verse 1, ako lang abli para dili ta madugay. Ingon ang Ecclesiastes 3 verse 1, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Katong pagkasulti tanan nga mahitabo sa kalibutan gitagana na sa Ginoo. Dili pwedeng makabuot ang tao. Like for example, si Sky moingon siya nga, "Mama, gusto niya tanang pangandoy maangkon niya karon." Nga na pa yung play, dad ma'am. Mo 4 pa. "Mama, gusto ko nang magka-boyfriend." "Mama, gusto ko nang mag-aral ng high school." Yan na siya. "Mama, gusto ko nang magkapamilya, gusto ko nang makabahay." So unsay na sa ginikanan, di ba lisod kayo no kung ihatag sa Ginoo tanan ni Sky ingana pang iyang gidara. Ihatag na po niya ang bayronon sa kuryente, sa tubig, tanang problema sa panimalay. Unsay may tabuan ang bataa? Ma-burn out, muhilak gina siya nga naman tanan man iyang gipangandoy, gipangayo naman niya diha. Kay ang verse nag-ingon nga ang tanang pangandoy sa tao naa ay saktong panahon, tanang mingon saktong panahon. In God's perfect time ginang ano man ang problema lagi sa ilabi na sa mga batan-on moingon og amen. Ang problema karon sa mga batan-on ilabi na sa mga gitawag og Gen Z ba na? Gen Z. Naatay sakit nga gusto na tong instant kanunay. Na lang sa pagkaon. Gusto ta og instant noodles. Di ba? Ang sa pailain. Gusto na to nga kanang dali ra kayo ba? Di na ta magluto, ilabi na kung kay boarding house, naay noodles, naay sardinas, di ba? Mapaspas na kayo. Natay budong ta og restaurant, sa mo tagdato ka. Unya og arikas makauyab. Kabantay mo ang papanguyab sa una, di ba? Kung nakapaminaw mo ko sa mga nanguyab sa una, ang ilang papanguyab maningkamot gyud. Magbugga og kahoy, mukaos og tubig, magharana. Ang karon kay Facebook naman, basta gwapo ang profile ay kini Kyle Talisik. Kuha din si Kyle Talisik, oy. I-message dayon, i-heart dayon, i-message dayon. Mayo lagi ka mo basketball, ngana. Na-shoot ang akong heart. Ngana dito bitaw. Nga dito, ngana kay uyab. Grabe, upa gani kon, ngana kay uyab. Unya upa gani sa kakita. I love you, kita na. Kabantay mo sa mga kanong dali na kayo nga naman, gusto na og instant. Di para sa una nga naapay gitawag bitaw nga getting to know each other. Di ba mo nang kanta? Getting to know each other. Kana bang mag-ila-ila sa mo ba? Karon kay ditso naman. Basta nagkasinabot, basta kay gwapo siya, gwapa pug kuad. Makita dayon unya, una, minyo na ta. Itong dugayon, nya 13 pa edad, nga natakad, madali-dalion karong mga panahon na. Gani, mo nang instant. Mo na instant na. Nga naman, kay wala man planuhe, kay gustong dali-dali igsoon. Gani sa mga, makadilit gid mo ani, mga nag-eskwela. Pag sugod og COVID, gamantay mo, daghang na honor. Tungod ni ChatGPT. Ano? Kung gusto taog, gani ang mga wali karon naanay ChatGPT na ka. Gami kog wali ka bahay ni Abraham, bitso na siya. Wala ko gingana ha. Kay delikado nang gingana igsoon kay nara ba yung mga magwali ron nga AI na. Robot na siya unya, manindok ang tanan. Ato nga blihan natong Biblia mga igsoon. Di man ko angayan mga AI oy. Pero ang punto ba nga ang mga tao tungod kay gusto nilang dali-dali ChatGPT dayon no? Pag naatay mga kuan, dito na tag ChatGPT. Gani, mabisaya ni mo ChatGPT. Na, amigo namin niya. Nga na siya, may buntag, Pastor Del. Salamat sa imong pangutana. Ang ibutang ni mo sa unang stage sa tanong mao ang urea, 4600. Nga na, bitaw? Kuyawa lagi. Ay kaduha, 14. Unsay color sa kuan? Color pink. Kuya ng ChatGPT, kinamutubag siya dayon. Nga naman, ang tao gusto na og
instant sa kinabuhi. Gani, kung makakwarta ka, ang uban di na magsingot. Ingon ang Bible, magsingot ka una, usa ka makakwarta, makakaon sa imong binhi. Pero ang mga tao karon mangita na jud mga pamaagi gani sa Facebook daghan kay mangingilad na. Magpakiyong-kiyong inaglata sa kuan. Pero mga kwarta na mga dito, na scratches sakit ano ko bagay nga lata sa kalsada pagka lata sa kalsada kay gana na scratches oh. Gisa isa na skumot. Sa taybilaran po na bigay nga nga awa aw kila man nakita mo nang tao nga magitar awa mo na gitar niya unya di pa mutana to yung amigo ni kistorya man ay. Nga naman ang tao gusto na og instant sa kinabuhi. Na gani sayo na gid kaayo ang makakorta ka na yung mga illegal nga mga pamaagi gani ang mga babae ayaw gid mo awat ana nga mo maghimuon mo artista unya maghubo-hubo bito mo para makwarta lang. Daghan na kay mga pamagi para makwarta ka. Nga naman ang tao gusto na og instant sa kinabuhi. So bisan pa man sa desisyon sa kinabuhi, gusto na tong dali-dalipon. Amen. Natay mga desisyon, mga batanon, natay mga desisyon nga walay apil ang Ginoo. Mao ni pinakalisod kidagan kay mga gubot sa pamilya, away sa pamilya nga naman walay apil ang Ginoo. Natay mga desisyon nga kita-kita rin nagistoryanay. Unya, walay apil ang ginikanan, walay apil si pastor, o pinakasakit, walay apil ang Ginoo mga igsoon. Mo na nga, mo learn ta dapat nga mo desisyon ta nga naay Dios atong pananghiran. Amen? Kasi siya may tag-iyas tong kaalam, siya may nagunit sa atong kay in God's perfect time, ihatag na sa Ginoo nato. Kay karon nag-learn man ko og tanom-tanom lagi, usahay ma-stress ko kay dugay mutubo ning tanom. Kaya pri mutubo ning tao nga halos duha ka semana naman kung gakuan ani. Nga gusto kong mo katay dito nga na gusto kong mo makakaon dito ba. Pero na-learn ako nga ang pagtanom dapat imong paabuton sa perfect time niya. Amen. Inga na dapat magpaabot ka imong abunuhan na siya, imong sprayhan para pesticide, imo na siyang kurawan para dili kakahaog manok. Bisapot lagi ko kay mga di po kumukuan kay basig kananay niya. Mabato na ko ba makurkurog mapatay, maihaw niya nako. So akong buhaton, akong kurawan og kanang mga kuan dagan ko mga pamaagi. Kada buntag hapon masigi kog atang ani kay basig nay magtuwak-tuwak diha. Tabi nay. As nanay pura lagi. Ilibak sa nako karon ha karyo. So nakasabot lagi ang tanan. Amen. Nagkaintindihan ba tayo? Pastor, wala kong naintindihan. Ibisaya man to tanan. Sagdi lang. Kaya naman na magkasinabot ta kay ang tanang plano sa tao na agay perfect nga time mga igsoon. Sama sa atong hisgutan karon sa kinabuhi ni Abraham. Sa una igsoon ang wala pa siya gihimong alagad sa Ginoo. Ang ngalan niya Abram. Okay? Abram pa siya, amahan pa siya, pero nahimong Abraham, nahimo na siyang amahan sa tibuok nasod. Kay dinhi gasugod ang Israel igsoon sa kinabuhi ni Abraham. Tanang mingon Abraham. So before ang saad ihatag, dapat masabtan nato ang gusto sa Dios. So ning kabuntagon na ay duha ka gusto si Lord. Pila ka buok? Okay, duha ka buok nga atong isgutan. Gusto ni Lord nga masabtan nato sa atong kinabuhi sa diyang dili pa nato madawat ang saad sa Ginoo. Unang punto, God's calling. So ang tanan gitawag sa Ginoo na ay pagtawag sa Dios sa atong kinabuhi. Tanan mingon pagtawag. Kay sama ni Abraham igsoon, normal ra siyang tao sa una. Okay? Normal nga tao. Unya gitawag sa Ginoo kanang lain ni pagkatawaga kay espesyal nga pagkatawag ba. Ngano man dili man daghang tao ang iyang gitawag kun dili nagsugod sa usa ka tawo. Unya ingon ang Bible, mahimo kang usa ka nasod. Tama ingon nasod. Mahimo kang sama kadagan sa balas sa baybayon. Maihap ba nimo ang balas sa baybayon? Sa to kay bas man sa Dumaguete kay balas. Nya ang kadagan sa kaliwat ni Abraham sama kadagan sa bituon sa langit. Maihap ba nimong kabituonan dili? So ingana kadagan ang promise ni Lord sa kinabuhi ni Abraham pero sa gitawag siya sa Ginoo. Ingon ang verse 1 atong basahon. Ang Ginoo mingon kang Abram, biyae ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. So gitawag si Abraham ani nakiistorya gid si Lord ni Abraham. O kiba kung saon pagka-istorya nila
Wala pa may cellphone. Di naman pwedeng cellphone sila to. Kay Ginoo man nag-istorya. Kapag ko kibaon sa tingog si Ginoo. Abraham, Abraham. Di upo di. Oh Lord, unsa man? Gitaw basta kay gitawag, nato ay dramahon na kay mas mutaas ang oras. Basta kay nakaigistorya si Lord ni Abraham. Unsa gani gingon ni Lord? Nga biyaan niya ang iyang nasod, ang imong pamilya, imong paryente unya adto sa nasod nga ipaadto nako nimo. Kaysa Lord, kung ako si Abraham, dagan jud ka pangutana, Lord, biyaan ako akong paryente. Nya mudong ko sa lugar nga wala nako kibal-e. Kaya nimo? Okay ra na specific mga magtrabaho kas Maynila asang lugar ang imong trabaho kay ingani mag-Korean language ka, ano mo, Marcino, tigsud ra kag machine na itong na, mag-study ra kag Korean, unya, makakwarta na kag 8,000, ito, pila to, 80,000 kada buwan. Pero si Abraham, gitawag siya sa Ginoo, nga walay klaro ang iyang pagtawag, pero naay purpose si Lord sa pagtawag sa Ginoo sa kinabuhi ni Abraham. Amen. Ug mao na mahimo siyang nasod sa kinabuhi. Kitang tanan, nagtuo bata nga kitang tanan pod gitawag sa Ginoo nga naay purpose. Tingnan sa palimong tapad, murag guol lagi ka, murag wala na joy tumong sa kinabuhi. Asa na kaning tumong ani? Story na makuot akong tumong. So kasi nagtuo nga kining bottled water na ay tumong, na ay purpose ang gagamaan ni. Diba, diba? Unsa man ni? May numdum ito gikan sa bit water. So na ay purpose ang bottled water. Tanan ni mo makita na ay purpose. Kani, tungtunganan sa kuan man ni gitawag man ni sa bookstand. So libro imong ibutang ani. Di pudig flower base. Ay bookstand man siya. So nakasabot lagi punto. Mo na yung mga example lang. So kitang tanang tao gibuhat tas Ginoo na ay tumong ka. Di mo tapad naa kay tumong kusian ang aping. Naa kay tumong. Gibuhat kas Ginoo. So naay tumong na, wala ka gibuhat sa Ginoo nga aksidente. Wala ka gibuhat sa mga nataw si Tiw-Tiw. Fred, wala ito na planuhin ni mga gawas ng bata. Pero sure, ko nga naay tumong ni bata, naghimo sila, kaya naghigugmaanay sila, gawas ng bata, kaya naay tumong, ilang pa-eskwilahon, ilang padakon, ilang amumahon, nga naman, si Lord pod na ay tumong sa kada usa nga tao. Amen? Ini mo kagliyon na ako'y tumong sa kinabuhi nga nung natao ko. Unsa man na pwedeng magtukod kag simbahan asa pastor, gitawag ko sa Ginoo nga mahimong pastor. Magtukod kag pamilya, negosyo, organisasyon man na, dadyo, unsa man imong organisasyon basta kay naay tumong ka sa Ginoo, magtrabaho ka sa plaza, tigsilhig, mag-cashier ka diha, naay tumong ang Ginoo, mga lagad po labaw sa na mga lagad kang tanan sa Ginoo. Dili aksidente nga gitawag or nanimba mo diri kanang mga bag-o nga nanimba kay gi-invite mo ang tumong gid sa Ginoo para mga lagad gid mo musimba og mga lagad sa Ginoo. Dili lang kay para mo eskwela magduwag basketball kung sa may imong ganahang duwa basta kay gitawag ka sa Ginoo mga lagad niya. Kay niagi nga Sunday ang atong gisgutan ang mga tao sa Tower of Babel nga naghimo sa Babel unsa ganilang tumong? Mahimo silang ilado, magpakasala sila dili sila mo gawas sa ilang nasod. Mo ilang planos kinabuhi pero ang plano nimo igsuon gitawag kas Ginoo sama ni Abraham na naa kay pabiyaan sa kinabuhi, gusto niya nga mga lagad kas Ginoo buhaton nimo ang makaayo sa imong kinabuhi o gilabi na diha sa Ginoo mga igsoon. Amen. Ingon si Lord, Abraham, biyay ang imong nasod. Ingon siya ang Ginoo, ingon kang Abraham, biyay ang imong nasod ang imong mga paryente o ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. So naapod siya ipabiyaan. Kay dili man pwede nga moadto siya nasod nga giandam sa Ginoo niya magsige siya balik-balik adto sa iyang gipuy-an. Iya jung biyaan. Ug napay cellphone sa una basig mag video call na sila sa una ma kumusta na mo diha ma. Okay ra ko diri ma gi patanom ko sa Ginoo ari. Nga bitaw pero wala man iya jung totally pabiyaan niya ang iyang nasod sa atoa usab nga kinabuhi igsuon naapod kay dapat biyaan. Ina mo tapad biyain na lagi. So, pangutana karon, unsa kahay imong dapat biyaan sa kinabuhi para maangkon nimo ang saad sa Ginoo? Di pwede mang naisad ang Ginoo pero imong gidala tanan. Di ba Mark D, kung tagaan ka na ko 500,000 ani. Unya na kay usa ka libo diha.
Dili pwede nga imong dawaton nga naman kay gigunitan, di ba? So dapat biyaan imong buhian ang imong gigunitan, usa pa nimo madawat ang gihatag na kunimo. So nga na si Lord na siya ihatag nimo pero dapat naa kay biyaan gayud sa imong kinabuhi. Unsa man na pwedeng sala sa imong kinabuhi. Pwedeng bisyo, addiction nimo, barkada ba nimo, ayaw lingan nimo tapad. Pero kana siya nga nangalagad pud sa Ginoo, mas tindot nga gauban mo pangandoy sa kinabuhi. Amen. Kinadto kay dapat biyaan igsoon kay kanang mga butang sa kalibutan nga dili makaayo nimo. Dapat gid na nimong biyaan kay dili nimo maangkon ang saad sa Ginoo. Kita mo nang salida nga trending sa Facebook mo na nga nailin niya nga puware. S-line, no? Kita mo nang salida, Korean movie man na siya. Kuyaw na kay mailhan nimo kinsa imong nakakuan. So, ang nay mga pastor, nay mga lain nagingon nga bastos pud siya nga salida kay manang gi-promote mga makig-anak ka sa ubang tao. Lain-laing tao nga dili nimo kami niyo. Pero ang punto mga igsoon sa akong kuan ba nga pwedeng kana nga sayop nga binuhatan sa atong kinabuhi ato nang undangan, pwedeng sayop nga relasyon. Kana pong magbantay ta mga batan-on na kay kining pagwali na kumura po ni siya nagsermon ko ninyo. Makaayo man ni sa inyo walay sayop ning naakay gikaadikan nga mobile games. Pero og kana gani nakaapekto na siya kayo sa imong pag-eskwela, mas maayong imos ang iyong hinay-hinayan. Mosaadi ka nga, Lord, kining MA Lord, kuan lang, usa ka oras kada adlaw. Ana ra gud. Di kay mabot kag 5 ka oras. Mabuntagay na wala ka kaskwela, di na ka kasimbang anuman, na adik na kaigsoon ilabi na kaning sala. Kay ba mo sala no? Kanang kay ba mo unsa nang daotan, unsa nang bawal, ayaw gid na siya buhatang anuman sala man siya. So na siya pabiyaan nato. Amen. So natay mga pabiyaan sa ginusama ni Abraham nganuman tungod kay seryoso si Lord sa atong kinabuhi. Kabantay mo sa Bible, mas daghan ang word nga impyerno kaysa sa langit. Ngano man seryoso si Lord nga ang tao, gusto niya nga dili ang tao maimpyerno igsuon. Amen. Patanay mo tapad seryoso ba kasi imong kinabuhi? Kasi si Lord seryoso man siya. Mga batanon, mingon ang Bible pag mutanaw ka sa babaye nga naay kaibog. Di ba maka-appreciate man kita mga lalaki, amen. Tanan lalaki mi amen. Maka-appreciate man jud kag gwapa jud si kuan oy. Si tingani mo be? Si tingani mo? Ikaw? Ha? Gwapa jud si Kati. Wag mag-ala. Daw kanang so tay kanta na nga sa bini bitaw nga katong kuan. Basta mo tong kanta ha. Gwapahan kaniya ba? Limot. Pero ang problema ana kay ming dawog man imong mata. Uy, ako siya kuan. Tughan. Siksik ayo. Siksik nga tiki. Diyan ay problema. Yan ang Bible pag butanaw kas babae nga uban ang kaibog, imurag imo ng kanon, nakasala kasi mong kasing-kasing. So muna na problema igsoon kay si Lord kanang seryoso gid kayo siya igo ra gani mo tanaw pastor na bari ana wa man ako siya tekski wala mo mi naghimo buan pero pananaw ra na sala man atubangan si Ginoo. Manang ayo di mong tanaw og mga intawon magubuhubo nga mga salida. Anak dito tabon kay bata pa kayo bisa pag budako na tabunig yun. Sa mga babae pod unsa may hilig na to. Kani mga marites. Di ba? Kung manaot ka sa sikat tao, nakasala na ka, magbutang-butang ka, yan na, gida. Nakay kasuko sa imong sikat tao, bisag wa ka, nakapatay na ka si mong unahuna. Seryoso si Lord, gamay ra na kaayo. Ingon gani siya sa mga tao nga magsigig tanaw og mga malaway, mga salida, may paglugito ni imong mata. Kaysa sa nga mudong ka kaysa sa mudong ka sa impierno nga duha ang imong mata pero midung ka sa impierno. Bahala na lang kuno ang imong mata usa ka buok nga mudong ka sa langit. Kay mudong ka sa langit. Asa man seryoso man si Lord ana. Tangtang mo gini yung mata kung literal pa nang giingon sa Ginoo daghan ang mga way mata diri. Ikusog gyud mananaog mga piskayon nga babayi. Ano man seryoso kay si Lord igsoon sa sala mo nang dapat naa siya. Okay pa balagi ang tanan? Naa siya pabiyaan nato sa tong kinabuhi. Kunya naa siya destinasyon si Abraham gitawag sa Ginoo nga naay destinasyon sa iyang kinabuhi nga mudong sa gitawag nga promised land igsoon. Gitawag siya promised land. Kana mingon promised land. Ingon ang Bible, ingon siya nga
Kaning promised land nga Kanaan igsuon mo na siya flowing with milk and honey. Grabe, daghang dugos adto. Kaning dugos sa Kanaan di na puhagon. Di na ka madugok doon og putyukan unsa man ang mamaak nimo nga naman flowing with milk and honey. Gadagayday ang dugos ug ang gatas didto mo nang mingon sila sa pagdung nila sa promised land, gatas yun uban dugos ngano man lami kayo ang yuta dito tabunok ka mga igsoon mo na promise ni Lord sa kinabuhi ni Abraham. Ang pangutana na ikaw na ba kay destinasyon nga imong padulungan? Mga batanon, mga mama, papa, kitang tanan naabad tay pangutana ko nimong kaugalingon karon imong tapad na ba kay destinasyon nga imong padulungan? Klaro ba nimo asa ka padung? Ha? Dapat klaro nimo asa ka padung unsay tumong nimong nabuhi ka, mo eskwela man ka, manguyab man ka, magtanom man ka, musimba man ka, mga lagad ka sa Ginoo, dapat kahibaw ka unsay tumong nimo. Mga batanon, anong eskwela man mo? Giingon ko ni mama pastor, mo eskwela, okay mahimo. Dapat kahibaw mo eskwela ko dili para mangapi, para mambarkada ko dili mo eskwela ko para maka-graduate nga makatabang sa akong ginikanan mo ni tumong nimo. Amen. Kung manguyab ka sa tanang naiuyab karon, unsa may tumong nimo nganong gauyab-uyab mo? Gusto kong nimo pangga nako someday pastor, gusto kong naimo I love you nako, sakto na siya. Pero basig awat ka sa uban nga gusto ko makabuhat sa unsay gibuhat sa akong nakita pastor, mo na siya sayo. Nanguyab ka at the first place ngano man, gusto nimong mahimaya ang Ginoo. Mas maayo gani kung naa kay uyab imong dalon sa simbahan. Dali na dire. Kamuha ka laylay sila kilay ni tono. So nakasabot mas tindot nga kang imong kaparis kinabuhi imo jung madala sa simbahan nga naman ang tumong nimo dili lang makapamilya, makahimo sa gusto nimong mahimo kun dili labaw sa mahimaya ang Ginoo. Mo nang mas maayong dalon nimo siya sa simbahan. Kauban ta mag-date sa simbahan nindot nang ngana manggod. Ayaw mo nang usuhan ninyo nang uso karon nga adto mo ngit-ngit. Ayaw, mas maayong namo sa simbahan dalon nimo pailala nimo ni pastor. Pastor, ako ding uyab pastor. Si Kuan. Nya mauwa man jud na. Unay gamay. Nindot nga na ipaila nimo si mo ginikanan ma. Si Kuan ma. Si Dailin. Ikapila na nimo. Nasakpan is mama nimo katulunan ni gidani mo. Usa redal imong ipaila-ila nga naman pagrespeto man na sa imong ginikanan, ilabi na sa Ginoo. Amen. Unsa may tumong nimo mosimba ka, away lingaw pastor, dili mo mosimba ka kay magpasalamat ka sa Ginoo. Nag-birthday ka gahapon, mosimba ta sa Ginoo. Nga na bitaw, kay maayo ang Dios unya mga lagad sa Ginoo dili tungod sa panalangin kun dili gipanalanginan kaniya. Amen. Apa ba ang tanan? Unya si Abraham mga igsoon, akong kusgon ang tingog si katugon ang uban ba. Ingon si Lord sa iya nga biya sa imong panimalay o sa imo ang paryente o na adong sa lugar nga padtuan nako nimo. Walay klaro ang gisultis Ginoo. Amen. Paadtuon si Abraham sa wala niya mailhi, wala siya kahibaw sa lugar o wala pa siya kaadto. Mao na siya pagkinabuhi nga naay pagtuo. Unsa kaninang pagtuo mga igsoon? May kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga wala makita. Ang pagtuo mga igsoon dili dapat makit-an usa ka mutuo. Amen. Mutuo ka nga naman kay sure kang ihatag sa Dios nimo ni ana. Mura pod na og mga lagad kas Ginoo. Ilabi na kaning magpastor ka. Hangad sa ni Pastor Bek. Sige na magpastor isang kamot. Kaning magpastor biyaan nimo imong panimalay. Taga Sibilya. Taga Tagbilaran ba ako? Akong comfort na sa Tagbilaran. Tanang palito nimo naa dito tanang comfort zone ako dito pero gipadong ko sa Sibilya nga wala na ko mailhi ang mga tao dire. Wakoy kailag yun. Kini silang mga naong nga ani. Mingdong kus donghoy sa iwon nga ako ni kini si Nigel ogi tudluan pa ko ni gagmay pa na sila kaayo. Hangtod nga nailahan ako ni mga taga donghoy hangtod nga miabot ko sa kampiyawan wala koy assurance kung say akong kanon. Gamay ra ang sweldo. Ano bitaw? Mabuhi ba miss akong asawa gani ingano ko sinan nga sure na badsug ka nga ako imong miniuman kay ang pastor ba basig puhon pa madato ingon man siya ukod labi kayo
Nindot kaayo nga sure pud siya kay nindot lisod man ang lahi pud siya panguntaw. Adi ko ni Morodnil kay ang gusto nako guwapo, dakog lawas, puti, way buho ang naong. Unya dato. So wala kay chance naan. Ako niwang buhok dakag buho sa naong, dakog ilong nya. So tama na. Nagrasyahan na mas Ginoo amen. If gusto man niya nga wala ko'y paki sa physical nimo kay ang gusto ko niya kay bawo mo drums. Kay bawo mo sayaw ay. Sa mo tilaing imong ganahan kanina ko? Kanang kanang joker pugono ay karaw kuno gamay ay. Pero malagi sa puton siya kay karawor ko kuno ko kayo si pangutot. Nakasabot ang tanan at least kay nagkasinabot ning duha asa may padong amen. Nagkasinabot ba nga magpastor ka sa dilang o gamay sweldo sa dilang kay kuan. Nahigugma man ko nimo mo'y plano sa Ginoo mga lagat ang duha kauban ng Ginoo. Lipay kay ang kinabuhi kay nagkasinabot batas tumong. In God's perfect time, gani testimony ni nanguyab ko niya 2 years ko niyang amigo mig 2 years unya nanguyab ko niya og ato. Basta kay abot batog tuig, usa ko niyang gisugot. So nagpaabot ko niya mahuman sa eskwela niya man siya nga di ko maguyab-uyab kung di ko mahuman og eskwela. Nagpaabot ko niya. Ako jud siyang girespeto. Sige, mahuman kag eskwela. Namo koy maglingi-lingi kung subang babae nga gupahan pud nako pero gapaabot ko niya. Nga naman, may in God's perfect time man. Mo na paghuman nag eskwela birahan na yun. Awa bitaw. Pag mag-eskwela, tunguyaban. Si Benji. Mindong sa balay, nananggit ni Pastor, namo Pastor Jonas ni Mami. Pastor, ako nang tunguyaban ng mga kanang si Charis. Nagkasinabot ning duha mo tong nagkauyab. And the rest is history mga igsoon. Amen. Napabang tanan? Kuna sa tong kinabuhi ang pagpangalagad sa Ginoo ay assurance sa ahat padong. Diba what type assurance? So magtawag ko og ingani ning pagpangalagad sa Ginoo ay pagtuo. Magtawag ko og kuan. Kining usa ka lalaki. Sa kalalaki kuno be. Sa may lalaki diha, naglibog sila, glilingi sila. Daha lalaki diha, lalaki. Ag duha ka lalaki. Kanang usa ka lalaki, nya usa ka babaye. Mangita kog babaye nga close nimo. Or uyab mong duha or kuan kinsa may mo volunteer usa ka babaye nya kanang usa ka lalaki ana amigo mo or uyab mo or unsa basta close mong duha. Unsa yung volunteer? Wala. Sige na kay alas 11:30 na. Gio, kira nimo je? Si Ma'am Priscilla pod. Unya kanang usa ka lalaki dili nimo igunsa or amigo ra nimo. Dili Mark J, mo ikamo J makakwarta sige ni. Dali doy. Marika doy. So kintahay ang atong pagsasadula ani una si Ma'am Priscilla mo kuan siya magtalikod ka ma'am unya mo paligad ka. Sige, atong ipadapli ning atong kuan. Asa man ta mo kuan ani? Makita ra bas kamera ni? Cardo. Patubay na magulang ang kailangan. Sige. Ari ka ma'am sa tunga ka. Ibutang na to ma'am nga si Mark J ang musao nimo. Musalig ka mo anak ka na musao sa nimo. Sige sa lang. Atong husband sunod man. Yes bo kare gamay ma'am na. Dili Mark J. Sa imong unahuna tubag. Imo bang dawaton kining lakiha? Ari ka Mark J. Kintahay lang. Mo kuan kaniya, musalig kang sawon kaniya bisag magpatumba ka. Di bisag si Mark J kailan man kaniya pero dili mo close ba? Musalig kaniya dili. Musalig na lang. Pila ka percent gikan sa uno hangtod sa J's? 50. Ngabot si Winta. O J's sa taman ma'am. So kadua-duha siya. Nga naman wa sa kaila. Okay, ari ta ni Gio. Ana ra kana kay kuan. Kini, uno hangtod J's, singita si Winta gyapon. Jess, sumusalig kuno siya sige tumba kuno ma'am nya sawon kaniya. Sawa kay basig mabasa sa YouTube. Sawa ba dyan po? Sawa ha. Okay, tumba. Push. Oy, gisaw. Papa gani ka tumba ato bagbakan ko na be. Daplen sa mare.
So nakasabot misalig si Ma'am Priscilla ni Gio kaysa ni Mark J kay nakailaman siya. So ingana si Abraham misalig siya sa Ginoo nga naman nakaila siya kung sa buhaton sa Ginoo. Karon kung ano po tingog na po natong sundon. Si Mark J mag-mic unya mutikang kaaning hagdanan. So ang imong paminawon ka Gio, pero mag-mic si Mark J. Si Gio dili mag-mic. So dapat mas makadungog kas tingog niya. Ay. Okay, sige Mark J. Musagit po kaniya ha, moingon ka nga, okay, tikang ambak, ikaw bahalag, maunsa siya. Kanang madisgrasya siya ba? Dapat madisgrasya siya, Jod. Kanang madaot siya ba? Pero dapat paminawon niya ka Gio. Paduol lang nga J. Ari kas likod. Sige ha. Bahala, ikaw rin bahala. Mga di siya mutuonin mo ba? Ambak, ambak. Naliko, ang ana. Pero ang ang kajiyog buhaton, iyang isip ang iyang asawa. So dapat maminaw sa dili niya tan-awon, maminaw magpiyong. Oh, wala pa. Kalmara. So ang imong kuan magpiyong ka. Di ka magtanaw gid ani maghangad na lang ka na. Piyong ana. Sige. Sige, 1 2 3 go. Sige ba? Di pampapon mo sa ato ka nang masip siya nga mulan matubos ba. Okay. Okay. Hungga. Suba pa ni nair tikang. Pwede na tikang. Okay. Amate bay. Bumay, hungga na. Okay, lingkod na tanan. So na-enjoy mo na, mura taga-duwa-duwa ani. Salamat kayo. Si Winta, 100 na to kay duhangan to. Okay, balik ta. So nakasabot sa punto. So ang pagtawag ni Abraham igsoon bisan pa man sa atong kinabuhi kinahanglan siya pagtuo. Tanang mingon pagtuo. Unsa ginang pagtuo dili kitan. Magduwa mo basketball. Unsa man yung tanawon? Ang coach nga gaduwa or ang iyang gisulti, di ba sulti man gyud. Tanang gyud sa sinasang aspeto sa kinabuhi kinahanglan tag pagtuo igsoon. Bisan wa ta kahibaw unsa atong padulngan, mutuo ta pinaagi sa pagbasa sa iyang mga pulong. Amen. Ang tanan mo basa bas pulong sa Ginoo karon sugdin ninyo basag pulong sa Ginoo unsay gisulti niya imong tuuhan kay ang tanang gisulti sa Ginoo makaayo man sa atong kinabuhi. Amen. Ito pagpakan si Lord be. Mo ni una ang pagtawag sa Dios sa atong kinabuhi. Kaduha, ang promise ni Lord. Ingon ang verse 2 ug 3 ni promise si Lord ani ingon siya, hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og mahimo silang dagkong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin sa uban. Verse 3, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. So ni promise si Lord pagtawag ni Abraham, wa ka gitawag lang nga wala kay madawat kun dili na kay saad nga madawat. Ingana si Lord motawag siya nimo sure jud nga naa kay madawat sa kinabuhi. So himuon siyang dakong nasod, mahimo silang Israelita unya ang saad sa Ginoo nga nang nindot kay ang yuta tabunok kay nga yuta flowing with milk and honey. Nindot kay ano murag si Dilia ba nga kampiyawan tabunok kay ang yuta. So mag mga bukid ba tabunok kay ang yuta mo ni promise ni Lord sa kinabuhi ni Abraham. Sa atong kinabuhi igsuon dapat kahibaw po ka unsay pagtawag sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Dapat kahibaw kang anong nagsimba ka karon. Mapangutana taon niya, anong misimba man ka? Unsa may tumong nimo anong misimba ka? Dapat kahibaw ka unsay saad nimo sa imong kinabuhi. Naa kay dapat saad nga gikutan. Amen mga mama, mga papa, mga batanon. Dili lang saad niya kay ingon ang Bible ang tao mamakak man pero ang Dios dili mamakak. Ingon ang Numbers 23:19. Pero dapat naa kay tumong gyud nganong na Christian ka. Ang pinakatumong nimo ang imong pamilya tanan mosimba diha sa Ginoo. Amen. So ingon siya, i-bless niya si Abraham, panalanginan ka aron mahimong panalangin sa uban. So gi-bless si Abraham, i-bless ka nako, dili lang para madato ka para sa imong kagulingon, kun dili imo sang i-bless ang uban. Kaya ang blessing mga igsoon sa Hebrew nga pinulungan biraka. Ano mingon biraka? Kaning blessing ay hatag sa Ginoo, material blessing. Kay moabot ang panahon igsoon magbasa kag Bible, madato si Abraham tungod kay gift saad man si Ginoo. Ang dato sa una daghan kag kahayupan, daghan kag mga tao, katawhan igsoon unya daghan kag mga katanuman. Ingana ang dato nila sa una.
Nabisan pa man sa atong panahon pod karon. Pero naay blessing ang giandam si Lord, naay pabor ang ihatag sa Ginoo, naay kanang kontento si Abraham sa iyang unsay madawat niya, malipayon siya, naay kalinaw ang iyang kinabuhi, mapasalamaton siya bisan unsay madawat niya sa iyang kinabuhi. Akong pag-ampo pod nato kada usa. Sa mga bata panganangandoy karon nga mahimong dato negosyante makamag-eskwela, akong pag-ampo pod nga i-bless kas Ginoo. Amen. Kunya kanang blessing imong madawat hinaot, dili nimo makalimtan ang imong pamilya, ilabi na ang simbahan nga imong gisimbahan karon. Nahimo kang siman, imo tong hinumduman nga ako tong mohatag ko og instrument sa simbahan. Kay diri man ka nagikan, mohatag ko gulay ni pastor unsay makaon sa simbahan. Nga na man wala naga-promote nga si pastor kay nangwarta nagsugod. Tanawa na lagi ni. Ano man mo may giingon sa Ginoo, i-bless kang naman para i-bless usab ang uban. Wala ka tagay sa Ginoo blessing. Dili pwede nga magpaampo ka ni pastor. Pastor, iampo ko pastor nga mas successful ko sa akong negosyo, sa akong pag-eskwela, makahuman ko sa dilang pastor kay ug makakuan ako tagaan unya kanako. Nya paghuman wala na. Nalimot na nga naman ang giapas ra di ay kay ang blessing igsoon wala na. Nalimot na nga ang nag-bless iya ang mismo ang Ginoo mga igsoon. Amen. Dapat kahibaw ka, makahibaw kang mo bless sa uban nga naman. Ang blessing magud igsoon dili mo gid ni sa imong naangkon nga daghan kag kwarta. Kun dili ang tinuod nga blessing naa kay contentment sa kinabuhi. Nakasuway mo ana nga bisag unsay madawat nimo ba kanang malipayon ka ba? Kanang salamat Lord kay naa mi ginamos. Salamat Lord kay nakagulay mi, nakaani mi Lord. Salamat sa uwan nga na bitaw. Kaya mga dato kung baliktaron ang sitwasyon sa dato ug nato, ang dato dili gud kaagwanta. Matug og banig. Magtuto ng balay nga nilata sa kilid. Dili na sila malipayon pero kita mabali atong sitwasyon mahimot ang dato. Nindot kayo. Ngano man nasanay man ta pagdaan atong kinabuhi nga pobrita. Nasanay tag unsay madawat no nato bahalag gamay malipayon tang magpasalamat sa Ginoo. Unya mas mapasalamaton ka kung muhatag usab ka sa uban. Nakasawsuway mo ingana. Basta muhatag ka kay murag lamis pamati. Di ba? Nga muhilak nga mga tawo nga imong gitagaan, malipay pud sila nga naman ingana man ang gustos Ginoo nato nga i-bless nato ang uban. Sa dilang kung dili pa nimo kalipay ang paghatag pag-ampo sa Ginoo nga naman i-bless ka sa Ginoo para may mong blessing sa uban. Aron maka-learn pud sila ba nga ngano nang hatag man kanako nga naman nakasabot man ko nga kining tanang gikan sa Ginoo. Ako ra gud pong ihatag sa imo, ma-bless po na sila. Kuyawan naman si Mark G. O di man ingani sa una. Karon ki buutan ang sumo mata Kaya na mga naman, nasabtan nila nga naa kay Ginoo sa kinabuhi igsoon. Ingon si Lord, tungluho nako ang mutunglo nimo. Sabot mo pulong nga tunglo? Dili nang sunod sa duha o sa duha dili na mao. Kanang tunglo ba kanang say ko ana curse sa English kana bang malason ka ba? Di ba uso man ni sa ato ani nga naay mga ngayam, naay mga mamamarang. Pero ingon si Lord, ang tanan nga mutunglo nimo mubalik sa iya ang tunglo. Nakinumdum ko sa ingon ni Pastor Jonas, sa iyang gipastoran sa Dumaguete sa una naay mga mamamarang bitaw nga nagdumot ni pastor mo tong gihimuan sa dal ni picture niya gisutusok sa mamamarang. Natinga si pastor kay gakamang na tong mamamarang man padung simbahan. Ingon siya, pastor, pasailu ako pas gihilak. Ano man ka? Gibarang kuno niya sa Pastor Jonas, o sa kibaw ba? Yang mo tong iyang giampuan ang mao nga mamamarang, yang gisira na Christian na naulian siya. So ang punto pangigsoon, grabe ang protection sa Ginoo. Once nga naa kay Dios sa kinabuhi. Mo na kay Ginoo sa kinabuhi, mahadlok mo jud kag tiaw makita jud ano? Pero kanang tiaw biya magigsoon kay mas gamhanan pa bayata kaysa sa tiaw. Kay mga angel mo guna sila nga nagitagak sa Ginoo dinhi sa kalibutan, misupak sa Ginoo. Kanang mga diwindi, kanang mga kapre nga na mas maayo ganin di na ka manabi ana ngano man. Imong gitagaan sila otoridad nga mas gamhanan sila kaysa nimo. Pero ingon ang Bible pag naa kay Ginoo sa kinabuhi, proteksyonan ka sa Ginoo. Kabantayan mo nang manghihit ng mga lalaki ani mga akasya nga dagko kayo. Tiawon na ba ni? Tabi. Nya katagadiha man siya. Ikaw may tabi dire. Hadlo ka nagbutubag pa. Wala bay me, tabi mo agi ko.
Dili mo na naman kay Ginoo sa kinabuhi. In Jesus name, wala na kay makahilabot nimo nga naman si Lord sa imong kinabuhi. Amen. Nakasabot palagi ang tanan. Sumo ni protection sa Ginoo niya ingon si Lord, panalanginan ko ang tibuok nasod pinaagi nimo. Kasi Abraham igsoon gitawag siya father of all nation or father of faith. Sa atong kinabuhi mga igsoon gitawag tas Ginoo mahimutang salt and light sa atong kalibutan. Amen. Mahimutang asin ug kahayag. Kami tanan mingon asin. Tanan mingon kahayag. So gisimbolo sa Ginoo nga ikaw ug ako mahimutang asin ug kahayag sa atong katilingban. Ang atong kalibutan igsoon na puno nas kadautan, na puno nas kangit-ngit, wala na paglaom sa kinabuhi igsoon. Hinaot kitang mga Kristohanon gamiton tas Ginoo. Amen. Mahimot ang tabian sa pulong sa Dios, mo encourage ta sa mga tao nga wala na paglaom ilabi na sa mga batan-on. Kabantay mo sa mga batan-on karon gamay rang bikil mag-ana ditso. Magbong sa eskwela, ana ditso pag mabuwagan sa uyab, mag-ana ditso. Mabutang-butangan, mag-ana ditso. Ayaw taon na buhatan ni igsoon nga naman na atay Ginuos kinabuhi. Tanawa tong nagtestimony diri naghilak ug ayo nga naman daghan sila problema. Pero natinga ka kay gakanta didto kani pong gakanta diri ganina daghang problema gahilak man agabi po nganong malipayon nga nagsimba magdasig pa sa uban nga atong simbahon ng Ginoo kay gamhanan siya nga naman nakasabot ang mga tao nga Kristiyano igsoon nga unsa kagamhanan si Lord. Naatay problema, naakoy problema pod nga gawali ga-encourage ko ninyo gatumang ko ang problema nimo problema nako na ay Dios nga andam mo tabang sa atong kinabuhi igsoon. Manang mga batan-on, ayaw gid mo pagunahuna nga inyong putlon dito inyong kinabuhi pag mabuwagan mo. Daghan pang babae Kyle. Duha man sila ka Kyle, igo sila duha. Balag mingon sa dili, hindi na ako sa iyo kasi ana, bala na god. May babae ka. Pinadugpo pa ka dito, pulang hiya ka pak, kaya yon. Ayaw ka wali paglaom, bahalag unsay itsura pa nimo basta musalig ka sige magpaabot ka in God's perfect time kay basi gibiyaan kaniya kadili di pa siya para nimo. Nay the best nga gihatag si Lord sa imoa. Ako nakagi man pagkuog kuan ka babae, na hinambog ba. Pero nabuwagan silang tanan nga naman ay perfect nga gihatag si Sergio oh. Pero ay perfect naman sila mang imperfection, mag-away pud sila pero gihatag na sa Ginoo kay moy dapat gyud para niya. Amen. Mga batan-on, mga mama, ayaw mo kawadig paglao. Diyaan man mo kinsay mo pasakit ninyo na ay Dios nga nahigugma sa ato pa. Amen. Daghan magproblema, daghang bagyo, maggira na ning tibok nasod. Ayaw kawadig paglaom kay naatay Ginoo mga igsoon. Amen ba? Mahimutang paglaom sa mga wala na paglaom. Mo nang sige kog post sa Facebook nga naay Dios sa kinabuhi, magsikog dasig sa wala na paglaom sa kinabuhi. Kay kung magsige kag post og mga negatibo pa ng tao daan, ang resulta ay nga na di resulta padulngan. Ang tao nga negatibo na kinahanglan og Jesus sa kinabuhi. Need og paglaom sa kinabuhi. Amen. Mo na to mga anak, ayo siging kasapi, panggaa, higugmaa pod sila pasaylua. Atong mga bana, atong mga asawa, need sila pagdakos panahon nga muhilak sila. Ano aragod, bahalag awkward, bahalag OA, basta kay mo na need silang kinabuhi. Amen, igsoon. Ang saad ni Abraham, hapit og kumahuman, tanawan na ko gi-studyhan man god. Ang saad nga gihatag ni Abraham, Genesis 12, ning labay pa og 595 katuig usa pa nadawat ni Abraham ang iyang saad. Dugaya oy. Ngano man, sa ko pagtuon, gisaaran si Abraham ni Lord no og mga anak siya Isaac. Ang edad ni Abraham ani panahon na 100 na. Inoon wala pa may mga chemical sa unang ipangkanon, manang himsog pa mo sila basta 100 makaanak yapon. After 25 years pa niya nangangkon si Isaac. Ikaduha, si Isaac nanganak siya ni Jacob og 12 ka anak. Usa ka gatos ka tuig pa ning labay. Sunod, gikan sa anak ni Jacob ning puyo sa Egypt, ming labay og 430 years usa sila kagawa sa Egypt. Napangtanan, human adto gikan sa Egypt hangtod nga minglabang sila sa nasod sa gisaad ni Lord sa ila katong Kanaan, miabot og 40 ka tuig. Inyo nga record. Total 595 ka years pa usa na dawat ni Abraham ang saad niya. Patay na si Abraham,
ang iyang mga apo ni nakadawat sa saad, pero ang laktod pagkasulti igsuon, ang saad sa Ginoo madali madugay ihatag sa Ginoo. Amen. Dili man ikaw makaangkon, apo man nimo basta kay naay saad si Lord sa atong mga kinabuhi. Ayaw paghimo og period. Kabantay man ang para asa ang period? Para saan ang period? Sa mga nag-eskwela, di ba naman ay kama, na sentence no. Si pastor ay gwapo, kama, at mabait pa. Period. Para saan man ang period? Nahuman na ang sentence. Usahay kita, magama tag period sa atong kinabuhi. Na ako'y nabasa kagabi akong gipost sa Facebook. Na gitawag nga awful lies. Kaning awful lies ka na mag-imagine ka og sitwasyon ba nga daotan na kaayo o wala nagay positibong mahitabo sa kinabuhi. Kasuway mo na, nga negatibo na kayo ka, halagalidog ganing kuan. Mamatay na gitaan eh. Hala gibiyaan ako niya, wa adyo ko'y pulos. Di na ko maminyo og balik. Hala gagiran ang tibok nasod, mamatay na gitaan ni kimisukol lang Pilipinas. Taon na no, saan na ni ron? Di ba dagan tag negatibo nga una-una, ayaw na paharia sa imong kinabuhi, di na gid mauli akong pamilya kay nagkabulag na sila, kini akong pamilya grabe jud batasan, grabe garbos kinabuhi mo mag-away tungod kay walay pagpaubos. Ay nga na atong una-una, dapat gusto ni Lord igsoon di ta magbaton og ingana nga panguna-una. Negatibo kayo overthinking nga una-una igsoon. Amen. Nganuman gusto ni Lord nga magbadaugon ka, diha palang daan sa imong una-una. Amen. Kasi mong tapad bingan na pay paglaom diha sa Ginoo. Ang gusto sa yawa manggod, punon kaniyag negatibo kanunay. Ipag once nga kining una-una nimo puro negatibo na magsugod na mas emosyon nimo. Wala na kay paglaom, wala na kay ang imong pagbati, wala na mo nang ang imong action dili na pud maayo. Mo nang gidasig mo na ko ay mo sige Facebook. Puro maot lang sa Facebook. Mag-post mo diha ka ng mga positibo, na uninstall dayon nga na ano man. Negatibo na kay na nakapikto na si mong una-una. Amen? Hapitok mo human. Last na sa igsoon. Ang saad sa Dios dugay man mapabuton pero dili sayang kay matinuod ang saad sa Ginoo. Amen? Di sayang imong gipabutan. Numbers 23 verse 19. Ang Dios dili sama sa tao, dili siya mamakak. Ang Dios mutuman gayud sa iyang mga saad igsoon. Ang tao, di ba kita nga mga tao, mapakyas mo kita pero si Lord dili gid mapakyas. Dili mo usab ang iyang una-una. Bisad ang saad sa kaluwasan nga si Jesus natong tanan dugay ang gipaabot pero naghatag og grabing paglaom kalipay sa atong kinabuhi. Number 2, mahumanta. Ang atoa lang kahit igsuon kanang ang saad sa Ginoo mga igsoon sa atong kinabuhi dapat gitang musalig igsuon. Balag dugay ihatag sa Ginoo in God's perfect time moabot gid na sa atong kinabuhi. Isaiah 55 verse 11, ang tanang gisulti ni Lord walay pulong sa Ginoo nga gisulti niya nga dili mo balik niya nga mula ba yung kawang. Tanang gisulti sa Ginoo matuman gid na sa atong mga kinabuhi. Amen? Last nga verse by 2 Corinthians 1:21 mahuman gid ta. 2 Corinthians 1:21 kay alas 11 na. Ikaduhang Korinto 1:20. Sumani nindot kay nga saad sa Ginoo nga giingon niya sa 2 Corinthians 1:20. Nana, sa bagong kasabutan na siya. Ingon ang Bible, kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Tungod niini moingon kitang amen. Pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Balikon ako, kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud. Amen. Diha kang Kristo, tungod ni Kristo igsoon ang tanang saad sa Ginoo matuman. Tungod niini moingon kitang amen. Hangad sa ni pastor, ang amen, di ba yung tag, amen, amen, pastor, nga na. Ang pulong nga amen, mong dili na siya, pag-end sa sentence, gudi, mo agree ka ba? Amen, Lord, mutuo ko ana, Lord. Ya kaning amen pod, mutuo ko ana, Lord, sa imong pagbuot. Pwede mang mingon kag, nag-ampo kitahay ka, Lord, badato ko, i-bless ang negosyo, sa ngalan ni Jesus, amen. Dapat mingon kag sa ngalan ni Jesus, kay siya may muhatod sa pag-ampo nga to sa Ginoo. Mayon kag amen. But pasabot Lord, matuman ni pero ang imong pagbuot mo ay matuman. Mo nang maingon ka og amen mga igsoon. Last nga illustration, mahuman na gid ko. Last na gid nga illustration. Naay usa ka buang-buang nga nagtukod og balay. Nagtukod siya gamit ang bas. Unsay gamit niya? Unya usa ka lalaki nagtukod siya balay gamit ang bato.
Nya tungod kay ang lalaki madali dalion nga mahuman ang balay, dapat usa ka semana mahuman na ni kung two-story building. Grabe no, basa yang gitukod. Mana kahoy diha, hollow blocks, basa na diha. Pre, mana ko sa akong gibuhat pre, pa indot kay andutay mong balay oy. Nya ang lalaki niabot pag unom ka bulan o usa na human ang iyang pagtukod sa balay nganuman, gikubkuban pa man niya, gitangan pagkabilya, foundation, pagipalikunan, pag-ayo, unang foundation, gipailan dugay gyud. Ngano man kanang gusto niyang ma-sure ang iyang balay. Yun ang Bible, miabot ang bagyo. Niya, nalumpag ang katong nagtukod sa balas. Sa may tawag ana, wa nagamit sa utok. Muna nga na Bible, buang-buang siyang pagkatangan naman, wala siya gagamit siyang unahuna. Gusto niya matukod dito iyang balay, basta lang kay matukod, kay gusto siyang magadali-dali. Pero ang tao sa katao, in God's perfect time. Nagpaabot gyud siya saktong panahon. Giagi gyud niya ang saktong process para mahuman ang balay para inagabot sa bagyo. Wa siya gunahuna nga ayang balay nindot tanawon sa mga tao. Nagunahuna siya maabot ang bagyo, mga linog, lig-uning balaya. Nakasabot ang tanan, may alarm na. So ang punto mga igsoon sa gisaad sa Ginoo sa atong kinabuhi dapat dili kita magdali-dali. Kay ang magdali-dali saman madisgrasya gid sa mga igsoon. Amen. So atong kinabuhi ayo pagdali. Wa ta maatod pa sa kanta. Wag mag-alala. Buhay ay di karera. Kuya pa